Ayan guys, welcome back to my channel. This is Eric Hilot guys. Part 2 ni siya guys ha, part 2. Sa kaganina nga akong gihilot nga bukat kay ang paminaw sa iyang kalawasan. So part 2 ni guys. Please subscribe, like and share po please. Ano ka man na gusto nila? Up, yeah. Hilot na magabiyo sa sulong. Disgrasya mo to. Nalaguto ang kwan. Di ganda rin paano. Nalaguto ka ng mga duwi. Ha? Wala. Wala makita. Pero pating pulugan ng kwan ba? Wala makita sa kwan. X-ray. Normal. Wala crack. Wala ko crack pating. Nalaguto ang nariyo ko. Di maliyok. Kwan. Tapos kita good. Normal man sa X-ray. Liga ka dalo at tibay liga. Ang lihok ka biyo. Kung serbo ka lang, kayo. Sulok. Mo na siya. Sige, gamay. Gamay. Ha? Asa sa mga tamaw? Isa lang dyan. Ante? Bisa kakaraha. Bisa kakaraha no. Ya, lami. Oke, dito. Kaya mang. Ay, may gabi. Boss. Mana lang sa launa, boss? Ugmas ha? Launa daw. Alaw na? Asan to? Asan to biglista? Ganun daw na kasi. Mang. Tara na listahan. Para ugma ba ugma? Tara na listahan. Asa di oras tong gihing? Oh. Martes. Naunang din yung giling Oh, nila. lawan na lang yung gihing. Wala lang ka. Alas 11. Sunse. Ah, Kasi bayot to. Hindi, kuhan. Adi, okay na na. sa iyo man minito sa mong servisan. Alas 11. Wala, makakaon lang nga na, pakanoon ko nga na. So alas 11 na lang, boss. Matuloy alas 11. Alas 11. Number be.
Kung mauna ka, wala talata lang ko basta maabot sa kanay. Mo hagyan ang schedule. 09 45 45 188 188 47 47 92. 92. Kung mauna lang ko dire, wala to na lang. Wala ta basta kay Kaya mga ito pa man may nagpalingke. oh, pagikan dito, mamalingke nga. Basta ikaw kuha na na. Why problema pa nito? Ah, sige. Ay ikaw lang may panito. Wala problema. Dalay lang niya ako panito. Yes. Yes, salamat boss. Ma'am. Ikaw na isa, ate? Oh, mo tong sabay ang anak ko. Text lang kung sabay. Ah, patay sa ko. Di masunod ka na, ma'am. Ita na. Naganda, dagsa na. Barato naman. Daghan man ito. Diya kay pag anan ako, nagwapahan man ko sa iyang kuwan na ka. Wala makamimon. Ay, panahon po. Medyo nagsabihan mo ba? Ay, ay, ka Lorenza. Pila ni Lorenza? 100. Ano ba ba? 300. Kisi. Very good. Kanang boss, kalakaw mo. Ibang salam. Ngapon. Terus sige nagtanaw sa YouTube, at adlog na siyang tanaw. Dodogay pa mo pilot ko be, ano na siya. Primero pa sa Oo. time ko. Kasi din yung medyo discuss ka na. Dili. Pas mo kusog. Yan nasabay yung stroke mo. Terus pa pas mo gini siya. Kaya magtrabaho, makaging sapa, ano mo daw? Lawyer eh. Di na ko na mahihap ang tambal niya. Yan, tuwag ko niya itong upan, magpabayad sa City Mill para makalakaw no. Ang mapalit ang kanila, kahit teenager mo. Sa Yusef. Ha? Anong dito mo Ah, dili siya, kahit teenager dos, kung dili, magpapalitan ka kanila, tulo ka tag-13. City Mail na to. Oh, City Mill na tanan, dala na sa mga pahinungon, napoy pahinungon. Yan, pagkabot dito, katong kandila nga try teenager ka bo, sunugon daw. Sunugon sa manghilot. Pero wala kita, sunog. Cara din bahala. Yan, pagkabot dito, tiguon sa drum. Buhi. Ikagbiyahe. Ani sa mo kakagin. O, gigagahe, liguon dito. May tubig dito. Yan, katong tubigan, ano to siya? Yapuan na to. Tulog ka balikan, lakaw na siya. Wala na yung City Mill. Maghihapon. Nagya. pasmo, samot na siya kapasmo. Ikag na biyahe. Ito naman ang gabaw, 15 mil. Pila ka oras diya Davao?
Dili, taga-kuan man siya. Bansalan. Bansalan, unahan sa bansalan ba? Nagapira na po daw siya. Makalakaw sa Pinchimil ba yan? Mo lang yapon. Lain na po. Dahil na po, taga-Davao. Abaw. Kaya gingnan nga, palakwa sa una may mga tagpinsin. Sa 20 hindi mo sugot. Hindi mo sugot ang nambal. Nga ka na siya, kadadlog yun na siya. Nakatanaw sa kungkuhan. YouTube. Kaya na mga kipanghilot na ko. Kabalo siya. Sa luuya atong 19 anyos, no? Mahal, 19 anyos, milestro. Ano tapa? Milestro plus pas mo sa kusog. Pag magdulag volleyball, maligo. Kaya ka mamatay. Tagahe ka. Mo man ako ng narabaho ganay ko buntag. Tayo kami pasay kami na kay manarabaho kay dili init. Oh. Pagkapit alas 9. Kami na kay ligo. Oh. Nabuhat na ko na. Tunggi kang sa trabaho niya. Siyempre ako, no? Pag uli sa balay ito, ako dili maligo. Himasa lang. Igo ang TL ni mo, lori kayo. Katong taon na sa pagkabukid. Nagtrabaho, init-init ka lang lampas ini. Oh. Business jali. Ako na. Ako kayo. Awangan, inuwi na yung matulog na lagkit ang lawas. Ang lawas, no? Lagkit kayo, masa, aba, para di kaya kung kamot ba, ikram. Gamay lang nihok, wala, manakit na. Ikram. Bakit mo? Eh, labas na ng tubig sa wasin, bebe. Ito ka ng tuig dyan, di ba? Maura din na akong hangin mo na. Ay, sana. Eh, hapit na po pumula ba? Ang tubig Dito na ilabas siya. Labay. Para wala ito. Katong na yung dito. Nailigay dito. Ang dito. Dito. Loay ka na sa experience ba? Diyan ka na sa dito. Kagihan nga manghilot. Kadaghan na rin style, no? Hindi na nakatuloy din ng ngayon. Core. Ba't nakatuloy? Nya, kuan. Napatog ni siya katong kabansalan nga. Nagbalan niya ang diferensya ng heart. Nag-ana niya, haig mo gawas isda, manakpan niya isda. Na siya, wala siya. Kaya kuan daw, palupad daw sa hangin. Sakit, sakit. Palupad daw sa hangin, mo nang mag-iso, paglakaw. Yang isa po, di parang. Muna di sa palakaw. Sabay ka kayo sa sige sa tanaw sa kuha, doon mahilot sa kuha na niya. Pag maghilot ta, baligo kang drama. Iya, mamuna sa gininit. Okay na ba muna sa init? Bawal na boss, pas mo ka na. Sa init man, okay na yun. Iya po nila. Okay nila. Okay ko sa mga storya. Bakit lagi nila? Kaya isa mo tinod sa kapas mo. Ano galing sa kwan sa Japan? Di ba mag-hotpot na lang? Oh, iniguli. Trabaho, Oh. trabaho or magula. Mao na daghan boss nga paralyze sa Japan. Mao na daghan kay caregiver na adto sa Japan. Tungod kay bata pa sila nga paralyze na. Kalayo. Mao na inong daghan katong taga Japan yan dress ko. First nga gikan sa Japan nga ani dire. Nag-wheelchair. Pag trabaho maligo. Wa kalakaw. Pas mo susog. Wala man na sila ha. Da. Ato na may da. Ato na gay ko. Ha? Ay, awin ko na. Okay na makita na. Kaya ko na kasi kon dili na. Ano man? Birthday sa akong kuan pag umangkon. Ini kuliah to. Yato siyang kuya. Iya po sa tubig je. Kaganina po no kana 86 years old.
Retired police. Ang apo doktor. Ang isa po apo. Dinigtig. Mga dahil kay Kama. Pero wala katulog. Talab yung tambal. Ako na nakapahaya. Dilit juga sa lami. Juga ginagawa mo. Ayaw lagi LTL. Naipit ba? Naipit. Oo. Asa ka na 86, no? Ay ba mo pindot? Ay, mayon. Pagka nag-explain niya, isa-isa niya. Yan totoo. Nag-jogging mo na sa itong bata-bata po. Kadadlaw jogging. Karon, bakla na lang. Pero bitahan na ninyo. Lahi gid nga sige kuan. Kanay ang itodlo mo niya, gumulo. Na ano. Dari na ipit. Christmas. Taas ka na 86 ay. Namukad mo gini iruan mo. Mupataw sa kong likod. Nagpagibidyoan ako ito doon yan. Dito na kanana siya, nag-jogging siya. Sa ayun na. Kumusta man tayo? Ayun na eh. Ana, yun siya nga. Kabalo dyan kung kaya dyan mo ni. Patawag dyan ko niya. Lamay no kay salad. Nasa yung favorite video. Kira mas? Nagawas juga niya Stevie, boss. Nagimasa ka po nga, wala na. Hapon, masa, wala. Masa. Ah, may masa ka po nga. Ako, di ako tigyan ni mo kakuha, no? Ay, masa, boss. Masa, hapat dito, ini kulit. Saka daw gamay, boss. Gamay lang. Oh, kanak-kanak. Sa ilan nito ito ganyan yan? Size yan. Sukir na ko to. Nasa Si Playa. Tiga Playa to. playa, tani ka playa. Bagong Tiga Playa ko, suki na ko to. Ngayang asawa na sa abroad. Kato bang iyang anak na itong may duha kakambal gadag ko? Ugali, katong ba ganyan mong tanong kubok ba? Mom ni. Dili doon. Ay diya, magtumaw mo itong nag-inject. Ano to? Yanin, mag-isa pa inject na po pala. Ang mana mo itong kuhan. Saan siya na po ito eh. Sa mga... Kaya siya kong kapilon. Kami ko magato niya. Ano na da? Ma'am. Dili na ha? Hmm. Ate, ang pumi mo dito, yarin sudahan. Ano? Ang laptop. Palunga ang kuhan siya. Naman. Tugag electric fan, palunga.